33 anyos nga lalaki nga nag-ayo sa atop sa skywalk sa Talisay City na kuryentihan gidala sa Tambalanan. Sa kuha nga video sa netizen nga daling gitabang kining lalaki nga nawad-an og panimuot. Hangtod nga nisway na kini sa pagtindog ug makita nga nang lagom na pipila ka bahin sa iyang lawas nga posibleng paso-paso human na kuryentihan. Gilang biktima nga si Rocky Enhires, taga Sitio Libo, Barangay Muhon sa Dakbayan sa Talisay. Nga sa pakikinabi niya sa mga representante sa electric utility nga wala sila makadawat og pahibaw nga adunay himuong maintenance sa skywalk aron unta masusi nilang daan ang mga live wire kun dili ba kini masabdan. Gidala pagdali ang biktima sa mga sakop sa Talisay City CDRRMO sa hospital. Gingong padayon pang gi-monitor ang kondisyon niini. Samtang kapulisan himo na og pakisusi kun wala by foul play. Dinhi sila sa kung atubangan, dinhi ang head sa supervisor, ang supervisor sa maintenance o ang supervisor sa emergency sa BECO. So pagka-alarma diha sila sa kung atubangan, so moto nga nakapadalin sila og mga personnel unya ila dayong gipamutangan og insulator. So matud pa ni BECO sa ilang naandan unta is mo-coordinate sa ilang opisina. Okay, para ilang tan-awon inspeksyonon, waiting for the family to to coordinate sa office and magpa-blatter or something but so far wala pa man, but I already sent somebody or a police or officer to conduct investigation.